Mga isuon, maadjong gabi, maadjong buntag, maadjong udtog, maadjong hapon kaninyong tanan. Aniya sab ako karon aron pagpadadyon, paghisgot dining mahitungod aning Kwaresma o ngadto sa Semana Santa. Nga mahitungod aning 40 ka adlaw nga gi isip paghandam o paghandom nato sa atong Ginoong Kristo nga diin kita gitubos pinaagi sa diyang kamatayon sa cross. Mao gyapon ang akong hisgutan karon. Isip katapusan nga topic kay kini na lamang karon ang katapusan nga humana ang akong pagkabatbaton aning may tungod aning linting season ang Kwaresma. Basahon gyapon. Lagi ngo diri pangutana nganong 40 man ka adlaw ang lin season o Kwaresma. CCC sa number 540 tubag. Tungod kay gipadayag sa Dios nga ang numero 40 mao ang numero nga gidugayon sa pagsilot o pagantos sa espirituhanong pagsulay. Silot sa Genesis 7:4 nagaingon dire kay human sa pito ka adlaw gikan karon paulanon ko og 40 ka adlaw og 40 ka gabi aron po pagpuo sa tanan kong binuhat nga may kinabuhi ibabaw sa yuta. Mao na din giingon sa Ginoo nga mo kining lunop sa panahon ni Noe 40 ka adlaw o 40 ka gabi ang uwan. Sa Numeros 14:34 sumala sa gidugayon sa inyong pagpangispiya ni adtong yutaa nga 40 ka adlaw 40 usab ka tuig nga magantos kamo sa inyong kasalanan. Kining gihisgutan dinhi may tungod ni sa 40 ka tuig nga didto ang mga katawhan sa Israel sa kamingawan 40 ka tuig. Og sa basahon ni Propeta Jonas kapitulo 3 bersikulo 4, si Jonas misulod sa syudad og tapos sa usa ka adlaw pagbaktas miingon siya laglagon ang Ninibe tapos sa 40 ka adlaw. Mao na gisugo ni Propeta Jonas sa Ginoo. Ngadto ka Propeta Jonas ngadto sa syudad sa Ninibe nga matud pa nga tapos sa 40 ka adlaw laglagon ang Ninibe. Natud pa dinhi. Sa Exodo 24 tudling 8 misuot si Moises sa panghanot ngadto sa tumoy sa bukid. Ang kining bukira mao ning bukid sa Sinai. Nagpabilin siya didto sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Sa Exodo 34:28 si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi ug wala siya mukaon ug muinom. Ganing kuan na dito ni siya sa bukid sa Sinai katong nakig-istorya siya sa Dios nga gihatagan dito ang balaod sa Ginoo nga napulo ka sugo. Ug sa bag-ong tugon ang pagpuasa sa atong Ginoong Hesus nahitabo sulod sa 40 ka adlaw. Mateo kapitulo 4 bersikulo 2. Giingon dinhi didto nagpuasa si Hesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi ug unya gigutom siya. Mao kana ang gibasihan sa simbahan sa paggahin og 40 ka adlaw alang sa atong pagpangmalandong sa pagsaulog sa pagtubos ni Ginoong Hesus sa atong mga kasalanan. Mao na diha ang misteryo. Ang vernal equinox mao usab ang spring season. Ang spring season mao ang panahon nga ang mga tanom mo bag-o sa mga dahon ug moilis og dahon makita sa spring season nga naay mga tanom nga malarag namatay kay nangalarag ang mga dahon apan sa dili madugay muudlot ug malarag mulipang ang maong mga tanom. Atong mahinumduman nga ang basta sabot dinhi naay mga tanom nga makaingon tag namatay kay wa nay mga dahon nga taktak itang dahon pero muudlot mao na gipasabot dinhi. Muudlot ug mulipang ang mga tanom ug unya og mao usab kana ang
kahimtang sa pagtubos ni Ginoong Hesus sa atong mga sala. Nadismaya og na daw sa nawad-an o paglaom ang mga apostoles ug uban pang mga Kristohanon tungod sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Apan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus, nabuhi ang paglaom sa mga Kristohanon ug milipang ang ilang pagtuo. Malipayon na nga pasigon ug nagmaisugon sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Na dihay punto. Ug mibuswak ug misalingsing ang ilang pagtuo ug nagsangyaw kini sa tibuok kalibutan. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, kapitulo 1 bersikulo 7 ngadto 8. Giingon dinhi, busa gisulatan ko kamong tanan nga taga-Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan, hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Tudling 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Sulat ni San Pablo nga sa taga-Roma 1:1 tudling 8. Pangutana nganong giingon man nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesus sa ikatulo ka adlaw nga Biyernes man sa alas 3 sa hapon namatay ang Ginoo ug nabanhaw siya Domingo man sa buntag nga kun atong iphon dili man mo abot og 72 ka oras aron saktong 3 ka adlaw ug 3 ka gabi sa sumala sa giingon ni Hesus sa Mateo 12:40 nga tumabasa dito nga si Jesus miingon nga ang anak sa tao 3 ka adlaw 3 ka gabi dito sa tiyan. Si Jonas ingon nga si Jonas 3 ka adlaw 3 ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda og ang anak usab sa tao 3 ka adlaw 3 ka gabi sa ilawom sa yuta. Mao na gipasabot dinhi. Tubag dili literar nga 72 gayud ka oras gipasabot sa Ginoo sa iyang pag-ingon 3 ka adlaw ug 3 ka gabi siya sa ilawom sa yuta. Ug kini tungod kay sa Ebanghelyo ni San Lucas atong mabasa nga ang Ginoong Hesus namatay alas 3 sa hapon, Lucas 23:44-46 sa adlawng Biyernes. Sa Juan 19:31 sa pagkadomingo sayo sa buntag nabanhaw ang atong Ginoong Hesus. Marcos 16:2 tudling 2 ngadto 6. Marcos 16 tudling 2 ngadto 6. ug kun atong iphon pila ka oras ang Biyernes alang alas 3 sa hapon ngadto sa Domingo sa buntag dili gayud kaabot og 72 ka oras. Buot ipasabot nga ang atong Ginoong Hesus wala magpasabot og 72 ka oras sa iyang pag-ingon 3 ka adlaw o 3 ka gabi kundili ang gipasabot sa atong Ginoo mao ang 3 ka adlaw nga mao ang adlawng Biyernes, Sabado ug Domingo nga mao ang gitawag og exegesis og physical time frames and ang physical time mao ang atong panahon o kalibutanong panahon ug ang giingon sa Ginoo nga 3 ka adlaw wala magpasabot sa physical time frame kundili sa panahon nga anaa siya sa laing kalibutan nga mao ang iyang pag-adto sa mga espiritu ug kalag nga nabilanggo. Unang sulat ni San Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto sa 19. Og giingon dinhi kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. 19. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Ug kining maong panahon gitawag
sa exegesis og metaphysic. Ang metaphysic nagpasabot og beyond physical time sa Binisaya labaw sa kalibutan noong panahon nga ang mao ang sa laing kalibutan mao kana ang kahulugan sa giingon sa Ginoo nga tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Pangutana, nganong dili man tamukaon og bisan unsang karne sa Miyerkules, sa Badlis ug sa Biyernes Santo? Mao na gikuan sa simbahan nga dili tamukaon nining panahon sa Kwaresma og kanang karne Miyerkules, sa Badlis ug Biyernes Santo. Aniya ang panahon na magpuasa ta, tamukaon og daghan ug usa ka kan-anan magpili tag buntag ba o tuba nga gamay ra atong kanon. Example, makahurotag usa ka palangganita atong udto na lamang na kuan na lamang kana na ang atong kanon mo kuan na lamang tag mga usa ka kuan tungas plato ingon ana ja atong himuon mga pag-ampo, pagkuasa mo na dihay giingon dinhi mo na kuan sa simbahan sugo. Tubag ang simbahan nagtudlo nga dili kita mukaon og bisan unsang karne panahon sa Miyerkules, sa Badles ug Biyernes Santo tungod sa gipadayag sa Dios nga adunay panahon nga dili kita mukaon og bisan unsang karne. Mabasa nato sa basahon ni propeta Daniel kapitulo 10 bersikulo 2 ngadto 3 giingon dinhi, mao kana nganong gitudlo sa simbahan nga dili kita mukaon og bisan unsang karne panahon sa Miyerkules, sa Badles ug sa Biyernes Santo. Pangutana, nganong isda man ang kanunon panahon sa Miyerkules, sa Badles ug sa Biyernes Santo? Tubag, isda ang kanunon sudan Miyerkules, sa Badles ug sa Biyernes Santo tungod sa milagro ni Hesus o Ginoong Hesus nga iyang gipadaghan ang pan ug ang isda. Mateo kapitulo 14 bersikulo 16 ngadto 19 sa maong higayon, pan lang og isda ang gikaon sa mga tawo. Mateo kapitulo 14 bersikulo 16 ngadto 19 si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania dire. Tudling 18 si Jesus miingon, dad-a nga ri. Tudling 19 unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tawo ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang naghatag kiniini ngadto sa mga tawo. Ang pan naghulagway ni Ginoong Hesus nga mao ang atong tinuod nga kalan-on. 1 kapitulo 6 bersikulo 50 ngadto 51 giingon dinhi, ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. 51, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. San Juan kapitulo 6 bersikulo 50 ngadto 51. Ang isda naghulagway usab ni Ginoong Hesus sa paglutos sa mga Kristohanon. Sikreto nilang gigamit ang isda isip timaan sa ilang pagkakristohanon aron dili sila mailhan sa mga pagano nga naglutos kanila. Mao nga si San Agustin mitin-aw ang isda nagsimbolo ni Ginoong Hesus. Busa ang isda ang atong kanunon sa Miyerkules, sa Badles ug sa Biyernes Santo tungod kay ang isda nagpasabot ni Ginoong Hesus nga mao lamang ang atong manunubos
mao kana nganong isda ang atong kanunon panahon sa Miyerkules, sa Badlis ug sa Biyernes Santo. Unod nga punto, prosesyon na pod. Nganong magprosesyon man kita panahon sa Kwaresma? Tubag, ang pulong prosesyon gikan sa Latin nga pulong prosesyo, meaning marching forward. Magprosesyon ang mga Kristohanon panahon sa Kwaresma tungod kay ang ilang gihandom ang kasakit o kamatayon ni Ginoong Hesus nga nagpakaasan sa krus padulong sa Kalbaryo. Ang atong prosesyon gibase sa gipadayag sa Dios di bahin sa prosesyon sa mga Israelita sa balaang kasulatan o Biblia. Ang katawhan sa Dios gisugo sa Dios nga magprosesyon. Mabasa na to sa basahon ni Josue kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto 7, giingon dinhi, busa gitigom ni Josue nga anak ni Nun ang mga pari ug giingnan sila, alsaha ang sulanan sa kasabutan ug ito kanining mag-una niini nga magdalag budyong nga sungay sa laking karnero ug giingnan niya ang mga tao, abante kamo pagmartsa libot sa syudad uban sa mga sundalo nga mag-una sa sudlanan sa kasabutan. Sa paghimong Kristohanon sa mga Hudiyo, ang gihimo nilang prosesyon mauna ang paghandom sa pagpasan sa krus ni Ginoong Hesus padulong sa Kalbaryo. Amen. Mao kana mga igsoon ko diha ni Kristo nga natapos ang ahong gibatbat nga hilabihang taasa mahitungod aning Kwaresma o pamalandong nato nining hapit na o niining niining 40 ka adlaw mao na paghandom nato sa umaabot nga kasakitan sa atong Ginoo nga diin siya nasakit og namatay tungod sa atong mga kasalanan. Busa ang adya nato pasalamatan ang Ginoo ug mao kini ang gihimo sa simbahan nga aniya karon nagahandom sa umaabot nga kasakitan sa atong Ginoo tungod og alang kanato. Busa ang adyan tanining mamalandong kung kita nakasata mao na ning karong panahon na mga jutag pasaylo sa Ginoo, di mo kumpisal ta sa atong mga sala, magampo ta, magpuasa o manghatag pod sa mga kabos kung kita kwartahan ato pangatagan ang mga kabos sa sekreto nga buhat nga di bisan nga ni matud pas Ginoo nga ang atong masuod nga higala kung kita mohimo kita mga panghatag dili nato angay ipanulti ipasigarbo kay maunay kabuton sa Ginoo nga kita manggihatagon ngadto sa mga kabos. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo, Lord, salamat Ginoo ang mga pulong nga ang ikabatbat Ginoo nga radyoon kanimo Ginoo samtang kami mga huway tibok nga biing ikaw maguban ug managlipod kanamo sa tanang mga tawo sa tapalipdi kami Ginoo kining tanan ang ipangadyo usunatan pinaagi lang sa butong na akong pagkari anton sa katulang sa ngalan Kristo nga Ginoo. Amin. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.